Subling gihagit karon ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga magpa-drug test. Karon nga mismong igsuon niini ang nagbutyag nga nagagamit daw kini og droga. Batid ko na nagda-drug siya. Nalaman ko at ng pamilya. Nalaman ng pamilya. Seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gompa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Namuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa. Kami-kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong. Pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa. Noong 2016, kasabay batid ko Kini na. ang emosyonal nga mao kini ang emosyonal nga gibutyag ni Senadora Amy Marcos kagabi atol sa ikaduhang adlaw nga rally sa Iglesia ni Cristo nga Transparency for a Better Democracy sa Quirino Grandstand. Gikumpirma ni Senadora Marcos nga nagagamit daw og illegal nga droga ang iyang igsuon nga presidente ug ang asawa niini. Hinuon paspas kining gipanghimakak sa palasyo. Sumala ni USEC Attorney Claire Castro nga tuig 2021 pa una ang eleksyon, nagpa-drug test na ang Pangulo ug nagnegatibo. Tungod niini sa iyang social media post ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte, subling gihagit niini si PBBM nga magpa-hair follicle test para mahatagan og katin-awan ang mga Pilipino. Kini aron magpabilin ang transparency ug integridad sa iyang administrasyon. Nakapangutan na hinuon ang batanong Duterte nganong dili kini buhaton ni PBBM. Matud ni Congressman Pulong nga kung walay gitago, dili kini angay atrasan nga hagit sa katawhan.